Atensyon mga magpabadlong nga panahon sa Sinulog. 12 ka mga bus ang giandam sa kapulisan ug kagamahanan sa Dakbayan Sugbo nga kapaslakan sa mga madakpang magpabadlong atol sa pagpahigayon sa Sinulog Grand Parade. Ano ang report? Gipadayang ni Konsehal Joy Tumulak ka nag-provide og napuo ka bus ang BJMP nga gamiton isip detention cell sa mga magpabadlong sa Sinulog. Ang mga pulis ang muman sa nasuyng pasilidad. I-deploy na on D-Day sa ilikakadlaw na daan, isuod na siyang on Sunday. Kadlaw alas 4 isuod na siyang daan. Sa pikas bahin, nahanay na ang mga gimbuhaton sa mga pulis alang sa Sinulog. Gani nangabot na ang mga augmentation force gikan sa silingang mga lalawigan aron masiguro ang kalinaw. Moabot sa 6,000 ka mga pulis ang ipakatap sa Dakbayan. Ang panawagan ko na lang ngayon, panawagan natin ay for the media to help us encourage the public to have their full cooperation para sa ating preparation. Apil sa higpit nga gimonitor sa mga otoridad ang pagsulod sa illegal nga dugas sama sa party drugs. Kauban si Godfrey Relian, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.